Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, pet sa 21 sa bulan sa Enero tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 3, Versikulo 20 ngadto sa 21. Unya misulod si Jesus sa usa ka balay ug nagtigom na usab didto ang dakong panunsa katawhan. Tungod ni ini, si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala nay higayon sa pagpangaon sa pagkasayod ni ini sa iyang mga kabanay. Nangadto sila aron na pagkuha kaniya kay nabalitaan man nila nga nabuang siya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.